Sa wala pa ko gasugod og vlog, idol lagi din ako sila. Ug karon hatagan tag chance para mahimamat sila. Kisi-kisi parikoy. Wa. Parikoy, kisi parikoy. What's up mga parikoy? For today's video man laagdag sa Kihor para mamita ang atong mga idol. Ug natay mga banggi itang vlogger diri ah. Gikan pa ni sila sa Tagum. Uban na to diha si Pijong, Abing, si Gimo, si Sarge Kintoy ug ang banggi itang bata si Ethan nga marama. Mura pag si Richard yung bata ah. Katong sa gamay pa. Sipat kaayo ba? Parang si Richard lagi. Kang gamay ba? Kiat kayo. Kan eh. Tulong ka busing. Yeah. Ikaw sa medan doon sa Mall Tropics kay padang may si Kihor. Kita sa to, Secure Biners. Og after naman mga parikoy, nilukat na din mag-ticket diri ah. Aray may gunod sa Tagbilaran, mudunggo mi sa Larina. Medyo mahal-mahal po ang plate ba? Pero okay rin na basta makapapicture lang tanila. Yung sikat nga amigo. Dili pa ni sikat amigo na may ani. Karon di na matabas-tabas oy. Idol ako ni idol. Kinasikat na. Kanila kawa kalit-kalit ra gid ni silang sa Argentina ang taman laag. Unya ni sabay lang punta nila para makapapicture punta ba. What's up mga parikoy? Ako rin si Alexander Vlog, batang vlogger. Og pila ra ba istorya abot na dayon ta anar kadali pero mga isang oras pud kapin bihaya eh. Abot na gimi diri ah. Duta diri. Og gikan sa Pantalan, musakay pamiun og tricycle para mo abot sa balay sa Secure Biners. Kuya wala tricycle diri kay karga kuan 20 ka buk. Unya kay kusog man lagi makalubag si kuya sa tricycle. Ang naabot ra dayon ta, mao na jud ang balay sa Secure Biners parikoy. Mga vlogger po may pero na po may idolize nga mga vlogger po. So diri si Kihor, diri si Secure Biners. Dol. Picture ni, ari ra dyan pa-picture ninyo. Indota mana dito no, balik ni dito pon mamana mi. Nes pagatan. Dol. Sir. Asa ikaw? Lorente. Buhol sa? Sila? Hindi kami buhol. Kami. Welcome to Secure guys. IDR Rasidan Toy. Main buntag. Kita na kita. Pauli na mag-isa ang mugikan. Bayot si Sarge. Kanay bayot ito na ode. Og paghuman mo magpa-picture pare ko ni balik ra sa dayon mi. Pinapya pare ko.